Sa pormal nga pagsugod sa unang adlaw sa panel interview alang sa mga aplikante sa Fire Officer 1, personal nga may pahigayon og mensahe si Fire Chief Superintendent Fred L. Trajeras Jr., DSC, ang Regional Director, uban ang command group og mga legal officers sa BFP. Gidala sa kalihukan ang tema sa integridad ug malasakit sa serbisyo publiko diin gireiterar ni RD Trajeras ang di matarog nga baruganan sa Bureau of Fire Protection batok sa tanang matang sa korupsyon. Pinaagi sa kampanya nga Oplan Santindig, isang tinig, isang tindig kontra korupsyon sa BFP. Gisugdan ni RD Trajeras ang iyang mensahe pinaagi sa pagsaysay sa kahinungdanon sa tibuok proseso sa recruitment nga giila isip usa ka oportunidad alang sa mga aplikante nga masulod sa serbisyo og makahatag og tinud-anay nga serbisyong publiko. Apan, iyang gipasiugda nga ang pagkasulod sa BFP walay bayad. Iyang gipasabot nga ang BFP nagpadayon sa paningkamot nga limpyuhan ang organisasyon gikan sa tanang matang sa korupsyon og pangwarta. Ilabi na sa mga sensitibong yugto sama sa hiring og selection process. Gidasig niya ang mga aplikante nga magpabiling matinud-anon, masaligan o magpakabana sa pagpanalipod sa integridad sa Bureau. Ang mensahe sa Regional Director giuyunan sa tibuok command group og mga legal officers nga misuporta sa kampanya sa transparency ug accountability sulod sa BFP. Ang ilang presensya nagpakita sa seryoso nga gibarugan sa Bureau sa pagpangita og pagpalig-on sa mga tarong, masaligan ug makatawhang fire officers. Sa tibuok Region 7, gipadayon sa BFP ang Oplan Santindig isip usa ka plataporma sa pagpangusog sa ethics, integrity ug public trust. Ang kampanya nagtumong sa pagputol sa tanang porma sa illegal nga transaksyon ug pagpahimulos sa gahom. Ang panel interview usa lamang sa daghang hugna sa FO1 recruitment process. Apan kini usa sa labing importante, kay kini nagtugot sa BFP nga susihon ang moralidad, pamatasan o prinsipyo sa matag aplikante. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si FO1 April Rose M. Mulo.